Praise the Lord mga igsoon. Nalaygon ang Diyos ani atas sa pioneering ni outstation ni Pastor Billy Assis diri sa amin. O dalipay ko mga igsoon nga nakaduaw na pud usab kami dinhi uban sa mga kaigsuonan. O kauban na to atong pinakakusgan na pastor diring dapita, no? Linggo dito misiyahang simbahan sa Little Panay apan wala mi nagkita apan karon nagkita na jud mi. O giyaming gi-invite rin nga dalon mi diri sa iyang kaning outstation ug nalipay pug kaayo mga igsoon nga krusada daw kini o atong saksihan o mag-enjoy ta mga igsoon. You're too faithful to fail me. Pastor Billy, mayong hapon. Mayong hapon. Praise the mayong Lord. hapon kay Pastor Mark. Salamat kayo sa kahigayonan nga nakabisita mo kauban ni Pastor Ronel Rojas, no? Og salamat sa inyong pag-anhi. Og bisan pa kining pag-anhi ninyo, salamat pod nga murag tunong-tunong gid ni sa ato ang indoor crusade dinhi sa ato ang outstation. Gitawag ni amo adiri nga outstation Oikos Carmen Ministry United Pentecostal Church, no? Naa pa mi sa mga usa ka tuig kapin nagabuhat sa mong buluhaton og kini moy first indoor crusade namo nga gibuhat dinhi. Nagapang-invite ang mga kaigsuonan og nagaluto-luto pod para makapangaon pod ang mga invited. Then ang usa pod diha nagaandam pod mig mga grocery para pod sa mga na-invite nga mga kaigsuonan nato nga makaabot dinhi nini nga dapit. So kini atong buluhaton diri, padayon lang, suportado kayo sa buluhaton ang nagdumala dinhi si Brother Prenny Lasconia nga or family nga nahimong supporter sa buluhaton, ilahang pag-handle nini nga buluhaton. Ug padayon ta igsuon sa paggamit sa buluhaton sa Ginoo, pagsuporta kini man ang atong buluhaton sa pagsangyaw, pagwali, bisan pa kini mo'y kalipay nato o kalipay sa Ginoo nga diin nagapangalagad ta para pod sa pagwali, pag-abli sa mga katawhan nga diin buot makabaton og kaluwasan. Pastor, na ko'y pangutana una nimo ba? Unsa man jay hinungdan nga nagtulak nimo nga nganong nag-open ka og daghang pa mga buluhaton ug unsa man jud kaimportante ang mga kalag nga atong ginadasig sila nga mga lagad ang mga katawhan sa Dios ug labi na sa wala pa nakasaksi sa Ginoo. Unsa jud naghatag nimo og kanang kabugaton ba alang aning mga tawanan na walay Ginoo? Praise the Lord. So ang usa ka nakahatag na kog inspirasyon ani kining pulong sa Ginoo nga nagaingon nga panglakaw kamo himo ang tinun-an ang tanang kanasuran. Although kita tanang mga pastor do na gitay burden ana, galing lang siguro do na puy lahi nga burden nako nga kini nga buluhaton o ngani do na puy mga kaigsuonan nga suportado kay nila ang buluhaton. Amen. Nga nahimo na kong mga disciples. Ang akong mga disciples gyud nga naghandle sa church, naa sila sa 5 ka buok. Matag pamilya ni sila. Then mo ni na inspired ko tungod nila nga usa nga misuporta, usa nga nagpagamit ngani ang ilang balay, ngani makakwarta gyud sila ni kung ilan ning parkilahan pero wa nila parkilahi kay kalipay nila nga magpagamit sa buluhaton sa Ginoo. Dalay ko ng Dios. For the last time, Pastor, unsa may imong ikasulti sa atong mga kapastoran nga labi na sa mga bagong pioneering pa, may pagsugod unsa ilang buhaton sa panahon nga naikalaay nga murag mawad ang paglaom unsa atong ikahatag ilang mga encouragement alang nila. Praise the Lord. Alang sa mga pioneering pa nga pastor, no, usa nako nga pag-encourage, padayon lang ta sa pagpagamit sa buluhaton sa Ginoo. So kung moingon ta nga kalaay, kaluya, kakapoy, mubati ta na, labi na kung sa pinansyal ang hisgutan. Apan ang importante mo trabaho ta sa buluhaton sa Ginoo kay sa dili madugay ang atong pagpaningkamot sa pagpangabig, pagtudlo sa kaluwasan, dako kayog kahimuan sa mga katawhan nga ato ang ginaatiman. Nagtuo ko nga ang atong mga paghago diha sa Ginoo dili gayud makawang. Pastor, salamat kay sa kahigayunan nga nagkaisura ug salamat sa pagdasig. Okay, dalay ko na Dios diri ta mga igsoon sulod ta. Oy, diri sa tao mga igsoon tanawan nag-andam sa street crusade nila mga igsoon na ay manok gibit-bit ni Brother Birds o kani Brad singalan na to Brad Renmar, Pastor. Linmart unsay rason nga nung nitabag ka sa buluton na isuldo wala Wala. pero unsa man voluntary Voluntary na, Pastor. uban sa gugma Uban sa gugma. kaya nga no unsa may rason nga nung mutabang ka sa buluton sa Ginoo? Kuan, Pastor, kaning para po ni sa buluhaton din, kining para makatabang po ko sa buluhaton batas balag walay mabalik sa kuha. Balag makuha akong kahago pero
kabalo ko nga sa gihimo na ko manalipay ang Ginoo sa nahimo na ko. Amen. Wow, no. Kalipay daw niya ang mutabang sa bulaton sa Ginoo mga igsoon bisag walay gipaabot na bayad. Pero ang Dios magpanalangin mo brother ha. O direta sa sulod mga igsoon. O mao na ilang sulod. Kita ninyo mga igsoon. Nindot kayo na ilang word karon mga igsoon bago pa ni sila. O dire pa mga igsoon sulod ta. Naigiluto sila dire mga lamian kayong luto. Yan, no. Mangyani ni sila mag-prepare mga igsoon basta pag-abot sa atong gitawag atong semi crusade mga igsoon. Ambag-ambag lang nino, ambag-ambag lang mga sister no, brothers. Ambag-ambag lang walay kuan kusang loob na ihatag so yan nila kalab ang bulaton mga igsoon nga willing sila mo sacrifice silang mga financially para makatabang lang sa atong bulaton sa Ginoo mga igsoon. Mga interview siguro ta dre. Sis, ikaw kay nag-init man kag ininit. Naiulaw siya. Mugawas ba ya? Sige na. Sige. Malin lang. Sige si Sister Malin. Sister Malin kanino kay na akong kauban. Pangutan-on ng Sister Malin. Sister Malin, unsa may hinungdan kanang nagtulak sa imong kinabuhi nga mutabang sa bulaton sa Ginoo nga bisag wala gipaabot na kapalit ba? Ay kanang ang pagkamaayo sa Ginoo sa among kinabuhi nga sa matag adlaw sa kanunay nagagaya og nagaproteksyon kanamo. Kung unsa mi kadating nga kadautan iyang ginhingluan. No? Sa ilang ka sobra ka maayong accommodation gitimplahan mi kape. Parisan pa jud nila nagpaan karon, nga lutuan pa jud mi nila, asa na mo busuga. Gusto mo mari o banta sa sunod mga igsoon. Ang atong preacher today, Pastor Ben Madarang. Siya po ang atong magwawali sa atong indoor crusade. Pastor, nakoy pangutanan nimo. Pastor, unsa may rason nga naghatag og kabugaton nimo nganong mawali man ka sa mga tawo nga wa pa nangaluwas? Unsa man ka importante ang mga tawo nga wa pa sa Ginoo? Nganong kinahanglan nila mga lagad sa Ginoo ug unsa puy kabugaton nimo? Praise God. So para sa ako nganong muwali gyud ta sa pulong sa Ginoo tungod sa atong paghigugma sa mga kalag nga wala pa da sa atong buhi nga Dios ug magwali ta sa pulong sa Dios para katong mga tawo nga wala pa nangalagad makabalo sa pulong sa Ginoo. Pila na kakatuig na nagawali sa pulong sa Ginoo? So nagawali ko sa pulong sa Ginoo gikan nga nahimo kong license pastor is naabot na og 6 years pero sa wala pa ko ma-license nagawali na ko sa pulong sa Ginoo. Dugay-dugay na po mga igsoon. Pero unsa imong ginabuhat pastor sa panahon nga bilang pastor maabot man gid ang kalaan, mawadagan na, mura mag-loss of hope. Pero unsa may imong ikaambit ngadto sa atong mga kapastoran nga mao pay pagsugod nga sama nato pag nga mga pioneering. Unsa man imong ikadasig kadto? So ang ako lang ikadasig sa mga pastor, mga kaubanan ako mga pastor nga mga pagpupapod nga nagsugod sa buluhaton sa Dios. Natural gyud na nga maabot ang panahon ang kalaay, maabot ang panahon nga kapuyon ta nga wala nay gana. Pero importante lang padayon sa pag-alagad sa Dios. Then ang pinakanindot nga buhaton pagampo gyud. Pagampo then pagpuasa mangayo og tabang sa Ginoo. Kay sumala pa sa pulong sa Ginoo nag-ingon siya nga wala kamoy mahimo kung wala ko. So kung imong huna-hunaon nga pulong maigsuon, so, kung ato-atoa lang ang kaugalingon ng atong sundon, wa gyud tay mahimo. Mo nang kinahanglan nga mudangop gyud ta kanunay sa atong buhi nga Dios. Praise God mga igsoon, nadungog na to no. Wala tay mahimo kung walay Ginoo. Wa tay mahimo, wa tay kaya kung dili nato kauban ang Ginoo. You are who you are. Yesterday, today and forevermore. What you say. Okay, gandang hapon sa lahat mga kapatid at nandito na naman tayo sa isang elder na ito ay bihasa no sa gawain ng Panginoon no. Kani ay mao ni pinaka kanang loyal pa sa buluhaton sa Ginoo mga igsoon, walang inuurungan, walang sinusukuhan. Basta para sa Panginoon. Imuhan ning balay tama. Oo, ako ang balay pastor. Pero imong gipagamit. Gipagamit para sa buluhaton sa Ginoo. Unsa man po'y hinungdan nga nagtulak sa imo nga imong ipagamit imong balay nga pwede mo ta nimo i-negosyo na, di ba? Makakwarta ka. Pwede. Yo, pwede nimo unsa-unsa pero ang imong kasing-kasing build ba imo jung gipagamit unsa may naghatag og kanang kabugaton sa imong kasing-kasing nga imong gipagamit sa buluhaton sa Ginoo imong balay. Nagsabot mi sa kong asawa samtang ang amo ang balay na ay mupalit og 1 million. Among gisabutan nga di na lang nato na ibaligya kay mga buhat na sa kaaway aron maguba atong pagsaad sa Ginoo. Mo to nagsaad mi nga ato nang ipagamit sa Ginoo. Kay aron
mas madaghan pa ang panalangin nga atong maangkon. So, ibaligya unta mo 1 million pero wala na lang nimo gibaligya kay tungod kay nakay promise sa Ginoo. Praise the Lord, nakaka-bless naman talaga mga kapatid noon nga unta pwede mo unta niya ibaligya kay along the highway nga nindot po siya sa location sa business pero wala nila gibaligya ang balay mga igsoon. Ang iyang gibuhat ilang gipagamit sa buluhaton sa Ginoo mga igsoon ug daghang pang mga kalag nga nakabig, no? O brother Lascunya, last na kong pangutana po sa imuha. Unsa may imong ikadasig ngadto sa atong mga kaubanan na mga sama ninyo nga mga leader lang diri sa church ba nga nagalalay lang mo diri nga unsa may imong ikadasig ngadto sa ubang mga kaigsunan nga usahay mga kaigsunan nato bation man sila kaluya mawad-an og paglaom pero unsa man imong ikasulting ngadto sa mga leader usab sa mga kasimbahanan nga alang buhaton nila nga madasig pud sila unsa imong ikasulti? Kung ikadasig sa mga kauban ako nga mga leaders, ang mga mensahe nga akong ipabot sa inyo ha, dili nato tinguhaon kayo ang mga bandi sa kalibutan, kundi ang atong tinguhaon ang atong pagpagamit diha sa atong buhi nga Dios kay mao ni ang bandi nga dili gyud mailog, dili madutlan sa tangkop ug sa taya ug dili makawat sa mga kawatan. Mao ni ang atong hugtan atong pagtuo kay aron maangkon nato ang gisaad sa Dios nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Amen. Pero nakoy pangutanan nimo sir ba? Niagi ba kag ka ng kaluyahon o nag-attempt mag-backslide tungod sa mga problema o mga discouragement, disappointment o nakaagi man sa unsang pamaagi ug sa unsang pamaagi pug kang naka-recover nga wala ka nag-backslide o wala ka naluya, wala ka nagpadaog sa kaluyahon. Unsa imong mga gibuhat ana ang mga panahon? Sa ako ang pagsugod sa akong pagpangalagad sugad atong nabautismuhan ko pastor, taas-taas jud ang istorya sa akong kinabuhi. Dili basta-basta ang kuang pagkapinili sa Dios kay nahitabo sa kuang kinabuhi nga niabot og sobra 10 years ko na backslide nga wala na gyud sa akong kasing-kasing ang pagpangalagad sa Ginoo. Sa dihang ulitaw pa ko og sa dihang ni desisyon ko pagbalik sa pagpangalagad niya kay akong nabantayan nga bisag unsaon akong ikyas ko sa akong pamilya, ikyas ko kay dili ko gusto na mo alagad apan duna joy murag mubira na ko pagbalik nga mo alagad ko pagbalik hangtod nga nakabaton kog pamilya dunay mga tawo nga nagampo kanunay kanako labi na ang ako ang pastor nga kanunay mudalaw sa ako ang boarding house sa una wa pa koy balay sa una wa koy service tungod kay naa lagi sa dili mayong buhat ug sa dihang nailhan ako ang tao sa Dios nga mo'y nagtudlo kanunay kanako sa pulong sa Ginoo mao si Pastor Billy, Reverend Baltasar Asis samtang iya kong dalawon perminti sa akong boarding house gingnan ko niya nga pamalagad mo balik kauban sa imong asawa kay bag-o man mong gikasal ug mao ni nga karon gitagaan ko gitamnan ko balik ug ugma sa Ginoo sa pag-alagad kaniya wa ko magdahom nga nganiun ko niya paggamit kay sa una miingon ko nga miikyas ko sa pagpangalagad gibuhat na ko ang tanan nga buhat sa kalibutan akong gihimo kay aron mo ikyas ko sa buluhaton sa Ginoo apan wa ko masayod nga ang Ginoo day wala ni biya sa kuha iya kong gipaningkamutan ug mauning gibira ko niya balik ron ug sukad sa pagbalik nako pag-alagad sa iya mauning 1 year mi gamit diri wala na ko nakatilaw nga naluya ko pag-usab na akos kadasigon kanunay salamat sa mga igsuon sa akong pastor nga nagampo kanunay kanako adlaw gabi aron na akong kasing-kasing naa sa buluhaton sa Ginoo kauban akong tibok pamilya dalaygon ng Dios padayon lang ta mga igsuon. Amen. So nadunggan ninyo ang tanan mga igsoon nya tisipon niya sa tong igsoon nga unsa siya sa pagbalik sa Ginoo pag-restore tanan nya karon dili na siya bation og kaluya o kalaay sa pagpagalagad sa Ginoo kay tungod siya nagapagamit. So nakoy nakuha na lesson di ay basta magpagamit dita sa Ginoo dili jud ta bation og kalaay. Kay kung naalang dali ta sa balay wala tay ginabuhat ug wala tay desire bation ta kalaay. Muduaw ang kalaay ang espirituhan ng kalaay. Pero kung naatay tumong tuyo nga kadasigon nga magpagamit na sa Ginoo mawala ang kalaay. So ang kumbot na kung pasabot dapat natay buhaton sa tanang panahon aron dili ta abtan og kalaay. Padayon namang ta mga igsoon og ang Dios magapanalangin ninyo natong tanan. Mangita pataglain mga igsoon kani si kuan kani mao ni runner ni Pastor Billy Asis mga igsoon dako cute gwapo mga igsoon si Brother Alexander ato siyang interviewon karon mga igsoon. Og pasensyahay na brad nga nin-distract ko ninyo pero Brother Alexander kita na ko ba sa imong buluhaton di basta-basta ikaw ang runner. No, ako tubi magkitanta ka sa youth camp, magbitbit og galon, magdrive og motor, no, bisag na ay panahon nga kapoy maulanan init.
Pero kita na ko si mo ang kadasig pero walay puas nga pagsuporta sa bulaton sa Ginoo. Akong pangutanan nimo diha Brother Alexander, unsa may naghatag og kadasig kanimo nga magpagamit sa Ginoo nga walay gipaabot na bayad nga murag nakita na ko si mo kanunay ba malipayon nya di po halata nga payat kay dako maglawas. Unsa may ato ikasulti og ikashare nga to sa uban? Ako lang yung ikasulti yun nga sa akong pagpamuhat sa buluhaton sa Ginoo labi na sa pag-support. Wala jud ko nag-isip og bayad ya kay giisip yun ako sa panahon nga wa pa ko nangalagan sa Dios sa dihang iyak kong gitawag, iyak kong giluwas og nagsilbi na lang po ni nga kalipay na ko ning akong pag-support sa maong mga buluhaton. Bisag kabalo ko nga kapoy, bisag kabalo ko lami na mo surrender, way bayad ni siya pero ako gyapon gilahutayan tungod kay nagtuo ko ingon man ang Biblia nga dili makawang atong mga pagpangabudlay. Amen. So kining akong gibuhat dili pagpa siatab sa akong kaugalingon apan kini pagpailang ang Dios nga akong gialagad natong gialagad Dios jud siya nga gamhanan og nagtuo ko nga siya ra gyud magahatag og maayong mga bayad nga maayo alang kanato nga sa atong pagpaningkamot mo na nga kalipay gud nako nga mutabang sa buluhaton kay mao man ni ang gitawag nga Kristohanong pagkinabuhi di raman ingon nga simba apan apil na diha ang mga responsibilidad diha sa maong mga buluhaton sama sa mga ginagmayng buluhaton kay ingon pa Biblia kung kasaligan ka sa gagmay kasaligan ko ka sa dinagko. So mao lang na igsuon og salamat kaayo. Amen. So nadunggan ninyo mga igsoon kani si Brother Alex mga igsoon kanunay na kuno makitan sa youth camp bisag asa mga igsoon gamit siya sa motor, mag-drive siya mga igsoon. Pagpagamit yun siya nga walay bayad, walay gipangayong kapalit mga igsoon pero bless kaayo mga igsoon nga naay mga tao nagigamit sa Dios nga walay gipaabot na balos mga igsoon pero malipayon sila tabang sa buluhaton sa Ginoo. Mga kaigsuonan bisag asa ng mga local church no magkita-kita tapuhon mga igsoon nga andam-andam mo kay mangutana pud ko ninyo og kalipay nako kalipay pud ninyo kalipay natong tanan mga igsoon basta may maya ang ngalan sa Ginoo. Mangita pa taglain mga igsoon mang-interview pa ta diri mga igsoon og tan-aw na to diri nay duha din nagtabi diri no naa diri mga igsoon mga sakyanan sa kaigsuonan gipagamit crudo gasolina sister Rose ayan ali diri April Rose, tama? Rose. Mary Rose, sorry, Mary Rose. Sister Mary Rose, pila kayo ni kakatuig nga nakita na ko sa imo nga dasig kay kanang magpagamit sa buluhaton sa Ginoo niya. Tapos nakita po na ko sa imo nga hantod karon nakabantay ko nga murag ikaw ang frontliner diri sa evangelism ba sa mga batan-on bisag unsa dra nga madasigong kay ka nagadasig sa uban. Unsa may ikasulti nimo ngadto sa mga kabataan pod nga bata pa kanang mga Robinyo na magkamiro gamay lang kag hype pero I know nga kuan mga igsoon pero unsay hinungdan nga nagtulak sa mga magpagamit ka sa Ginoo nga through evangelism. Actually, kung para sa ako lang po, nga nagtulak sa ako kay ako ang sa akong life pa lang dati kay nakita na ko ang kalahian ba kung say kalahian sa kaniadto nga ako sa karon nga nangalagad na ko kay ito na ko nakita kung unsa ka maayo ang Ginoo sa kuha nga even though nga bisag na ay mga problema kay at the time nga namoy mga problema sa wala pa ko nangalagad kay dito na ko nakuan ba nga kanagong makakuan kag mga dautan pero thankful sa Ginoo nga nakabig ko sa ako sa kong tong nakachika na ako siya ang nakakabig sa kuha sa alihal pa lang so mo to time nga daghan kog na learn nga nadaghan po kog na kuan na aplikar pod nga although san karon married na so mo na thankful kay ko sa Ginoo nga kuan na diri ami nagstay sa kuan diri sa gimo nga Carmen Oikos Ministry. So maoto nga ako ang kuan lang kanang padayon lang sa pagpangalagad sa Ginoo. Biblia may isuon praise ka dahil ang walay pinili ang Dios anang tribo magadahi sa ngalan sa atong Ginoo. Mahilunggo man kaliha mabul-anon mabisaya man ka maigsuon dili na rason imong tribo nga di ka mosimba sa atong buhi nga Dios. Di na rason ang imuhang tinuuhan o ang kanang imuhang sinultian o pinulungan nga di ka mosimba sa Ginoo. Di ka mo ingon maigsoon nga Ilocano ko para sa Bisaya ra nang mosimba sa Ginoo.
Praise God. Kay sa tanan maigsuon nga binuhat sa Dios. O sa ingon sa Biblia, tanan nga dunay gininhawa magadahay kang Jehova. Amen. Praise God. Hallelujah. Praise God mga igsoon, to God be all the glory mga igsoon, humanay minigwali sa pulong sa Ginoo bahin sa kaluwasan. Og salamat sa Ginoo mga igsoon na nidawat, na nag-decide mga igsoon. Og nasayod ko nga pag every time nga nay mo dawat sa bautismo, thousand of angels are rejoice unto the Lord mga igsoon. Karon nakita ninyo mga kaigsoonan nato mga igsoon. Bibukay sila din ay mga sakyanan, grabe nila ka supporter. Mga igsoon, kita niyo, left and right mga igsoon sa sulod dapat dagang bisita dito, himaya sa Ginoo. Mao ni ang atong outstation ni Pastor Billy mga igsoon Asis diri sa Carmen mga igsoon. Og to God all the glory nga nahimamat ako sila, nakauban ako sila mga igsoon, uban na mga kaigsoonan, no? Og ang Dios magapanalangin kaninyo sa sunod na higayon na pud mga igsoon, abangan ninyo another church sa pud ang atong bisitahan ng mga pioneering o dito na pud ta nga saksihan na pud nato unsa ka milagroso ang Dios ug unsay gibuhat sa Dios sa ilang mga buluhaton mga igsoon. Dalaygon ng Dios, God bless sa tanang mga kapastoran section 4. Kita-kits sa inyo. Dalaygon ng Ginoo.